This is Countryside News Channel, your official online and cable news channel, giving you the latest information from the province of Llano del Norte, Countryside News Channel. Welcome dari satu perkuban satu antulu menon pagatut kini news mga balita informasyon gikan dari selalu ikan Llano del Norte datang keselamatan ng provincial government binagi ni Governor Imelda Angin Quebran sa Rimaporo sa ato ang mga partner cable stations at nung ipasalamatan ang Green Valley Cable TV sa Maranding, ingon man ang Pangilby Ventures sa Baroy, o ang ato mga partner cable stations mga kaigsunan sa upan nga mga dapit. Napatigyod ang One TV Philippines nga nag-air usab sa mga development reports gikan sa Laruigan sa Llano del Norte o ang upan pa nato ang mga partners mga kaigsunan nga mga social media platforms. Dekan salamat sa inyo ang kanunayng pagigdugtong sa ato mga impormasyon gikan diri sa atong lalawigan sa Llano del Norte ang ato Provincial Information Office pinaagi ni Sir Lindon Carica o sa ato ang mga reviewers and likewise sa ato mga local chief executives sa ato ang mga nakalain-lain ng mga munisipyo na sakop sa ato lalawigan sa Llano del Norte. Advance Happy Fiesta o Foundation Anniversary sa atong munisipyo, particular na sa capital town tungod Llano del Norte bulan sa Oktubre and likewise Sultan Naga de Maporo. Sa mga update gikan diri sa ato ang probinsya, nagpalampuso ng ibigayon ng consultation sa mga programa at proyekto nga gipasiugdahan kini sa National Economic Development Authority Region 10. Giapilan kini sa mga nagkarihan ng mga department heads o mga multi-sectoral representatives o sa probinsya, pinanguluhan kini ni Provincial Governor Imelda Angin Quebran sa Rimaporo, din siya mismo ang ipresentar sa mga potential sa lalawigan na naglangkob sa natad sa turismo, agrikultura o forestry. Aniya ang ibigayon ng consultation upan sa mga tribyanan sa NEDA Region 10. Dini nagyagihimo sa ito in our province in some mostly was maybe cannot go to Kagayan de Oro, except for the mayors, at the mga mayors uptick ay may mas sa Kagayan de Oro. And at least din eh, makita ko sa ito ang NEDA na we have the facilities now, no? So we can really host a workshop like this in Llano del Norte. Thank you for NEDA, headed by Director Mayla. Salamat kayo, Director, for having this workshop here. This is a midterm updating of what katong yung mga proposals, I think when was that, 2 years ago? Was it 2017? No. Were you there already, Director? It was not yet, no? Dito ni na mo gihimo. If you remember in gym, si Governor Zubiri was there. Oh, nag-attended siya ato. And followed by, I think, sa Miss Oak na din sila after. And I would like to thank also the presence of our Sangguniang Pandalawigan here. No, na his good naman ang ilang alam, but si board member Mac Di Paraton, wala ma-mention ang alam. I have to mention him kay budget hearing na raba naman, kasi kutikotohin ni mga department. Headed by Vice Governor Christy Atay, department heads, nga ni Akaron din niyo, no, of the provincial government of Llano del Norte, our partners, the armed forces of the Philippines, Fort MEC, is it Fort? Second MEC. Na you will be there, they will be your partners for our LGUs. No, kay, they are already member of the RDC and also in the Provincial Development Council. I just would like to inform the mayors here that the AFP and the PNP are already regular members of the PDC sa council in Llano del Norte. And I would like to welcome also our the different national line agencies, I believe, nung ani akarong dini,
And I hope na kining kining ato ang na workshop this morning, although it is only a one-day workshop, that we can deliver ang atong ma-attain yun na to ang socio-economic agenda under the administration of President Rodrigo Roa Duterte. Maybe, as I mentioned a while ago, na ay nahitabo na natong consultation 2 years ago na ay wala ma-appeal. I hope na dili lang po ang mga lungsod pa, dili lang mo madismaya, no? Kay ingon na naman yun na, we cannot, the national government, NEDA is trying to endorse o kung say output din he, karon, but dili man yung tanan nga ma-accommodate, no? Nga mapunduhan. But the two congressmen are working hard, doing their best. Well, hopefully, I know for the fact that si Congressman Khalid is really helping in the 2nd District, especially in the infra. And in the 2nd District naman, ang focus naman ni Congressman Abdullah is more on livelihood ang iyahan. No? So I hope that the Congressman of the 2nd District will be here this morning. His angels are already here, si Madam Aisa and Madam Jessa. So, aangan ko lang kami sa probinsya also, for the mayors here, we have our department heads, we have from the PEO, we have from Pao, Pauletti, na atinhi, who else? Na kinahanglan. If you need any technical assistance, we are very much willing to assist you kung sa kinahanglan ninyo sa inyo hama. PDO, si Ann, the PPDO, she's also here. Kung sa inyong kinahanglan, we are very willing. Now, we are very willing to assist you. Ang ato, dinhi sa Lano del Norte, that we can work together na magkatinabangay kita. Kay at the end of the day, para naman yapon ni sa atua, no? I cannot say nga ako akini sa mayor kini kay para kini we are doing this whatever output nga magawas din ni karon, God willing, may implement kini by 2020 ato man kini para kini sa katawhan. That is the reason why siguro ang katawhan elected us, voted for us, because of their expectation also. So, mga emerging trends, concerns that should be considered when we do our development planning in the hope that this would also find their way in your own PDTFP and then Comprehensive Development Plan. I will also report to you what happened to your inputs because last 2017, the Regional Development Council also came here to consult you about the plan of the region for development. And naamoy gipang submit na mga projects, and I will also update you kung sa inyong itabo. Okay? But before that, just a little bit of an introduction. Ang atong Regional Development Council is the highest policy-making body in the region. And ang atong RDC, maugyon na siya ang nag-coordinate sa preparation sa atong regional development plan, as well as its investment program, and then ang results matrices. Ang atong RDC, usab, maulang ang body that can endorse to the regional, to the national line agencies kung unsa ang atong mga priority programs and projects that need funding for implementation in the region. Ang akong last na tahas is to provide you what we call a PESEL analysis. Nganong PESEL man kay para idugdog sa atong mga alimpatakan aron atong mahinumduman. But PESEL actually also means political, economic, social, technological, legal, and environment trends. We
because when we plan, we don't consider the here and now, kung unsa ang atong sitwasyon karon. At usab i-considerar unsa ang mga possible na mahitabo in the future, what are the emerging trends, because we should be able to respond to them now and not react when they come later. Next, please. Next. Okay, so just as a bit of a reminder, unsa may atong vision for the region? Our vision for the region is actually to become the gateway, the industrial core, and trade center in the South. We want to assert and we want to establish our position as the most strategic gateway here in Mindanao. And it's no empty boast, because truly Region 10 has a very strategic position as far as Mindanao is concerned. Nanuman, because Region 10 is the only region that can claim that we have direct links to Caraga via the Cagayan de Oro Butuan Highway. Kitasad ang naay direct link to Region 9 via Lanao del Norte and even Misamis Occidental. We can also claim that we have direct links to BARM via Lanao del Norte and also via Bukidnon. And we have direct links to Region 12 via Bukidnon and direct link to Region 11 via Bukidnon as well. And so we are strategically located. And we are also an industrializing area. In fact, industrialized hapon, particularly in the Cagayan de Oro Iligan corridor, which also includes the eastern part of Lanao del Norte. No? Next, please. Now, how do we attain our vision? We attain our vision by contributing to the framework of development that is proposed by President Rodrigo Roa Duterte. Ang iyang framework asserts that to attain development, we should have malasakit, pagbabago, at patuloy na pag-unlad. And these three pillars are actually the categories of the various strategies. Dili sa ato, we consider that malasakit, pagbabago, at patuloy na pag-unlad. Pero ang ato isang strategies are contained in what we call gateway. Para dali itong dumon, no? So what are our priorities? Our priorities in Region 10, we coined them as gateway. What is gateway? G stands for good governance and peace and order. A stands for access, logistics, and other infra. T stands for trade, industry, and tourism. E stands for environment and sustainable development. W stands for well-being and improved welfare. Ang atong A is agriculture, fishery, and forestry, and Y stands for youth empowerment and education. But underpinning all of these priorities for the region are the following. We need to institutionalize disaster risk reduction and management, climate change adaptation. We also need to consider research and development, science, technology, and innovation, and cultural diversity. Ato nakita ang mga development update gikan sa ato ang partner, ang Nether Region 10, nga nag-emphasize sa mga dagko karon nga mga programa proyekto sa lalawigan, nga matod pa sa ato ang regional director mismo sa NEDA, nga ang Panguil Bay Bridge Development Project mao kini mga kaigsoonan, o ang Panguil Bay Bridge mao kini makahatag mangigalas sa paspas o daghan nga mga oportunidad o development sa atong duha ka mga lalawigan, Lanao del Norte at Misamis Occidental. Samtang sa dukang pang mga update ng Barampuson, ang pagpangapunapod sa 17 ka mga multi-purpose vehicle, o mismo si Provincial Governor Imelda Angking Quebranza de Mocoro, ang personal nga mihatag niini ngadto sa mga recipient ng mga barangays o mga local government units sulod sa lalawigan nga gibigayon sa Mindanao Civic Center Gymnasium Campus. Daghan kayong salamat, no, nga in spite of the very short notice, naagid mo din eh. Pero kabalo man ko kay nagpanikad na mga grupuan. Pagdawat kay tungod sa mga oras, gusto nta na ko nga na din ang atong duha ka congressman, no, kay na may first district, tapos second district, pero maglisod man gyud ta og kuan sa mo mga oras. No, basta gitagaan ako og pagtugot sa atong duha ka kongresista nga ato na lang kinihatag kay si former board member ABC Atoy kada anhi niya dinhi sa Kapitulyo, mo diretso gyud na siya dinhi, mohikap sa iyahang unit nga
kapit na yung kanako. No, pirmi na yung gagahikapon ko na yung taon. I could just imagine nga, kamusab, kainaan naman ang din niya itong araw ng lanaw. And yet, nara din na, ikaw lang po mo galantaw. So, ingon ko kang Alma nga, you schedule na, supposed to be ugma pa, pero kung make it tomorrow na, para ilan agi yung madala kay ugma na po ko'y aduan nga sa'yo, o na may budget po karon sa probinsya. So, dili na nako tason, ang ako lang kining, unta inyo kining ampingan, ang paggamit ni Ani, paggamit sa katawhan, no, sa inyohang mga barangay, o ginaot pa nga magamit yun kini sa tumong sa mga paghatag ng pagsalig sa inyo sa mga units, no? So, kana lang, huwag manghinaot kong ang atong lalawigan sa Lanao del Norte, magpadayon kini nga malinawon, no? In spite sa mga hitabo nga mga ginagmay, unta mag-uban kita, nga bantayan ang atong komunidad, ang atong mga barangay, nga magpabilin kining malinawon. Kay inyo namang nakita ang kalambuan nga itong natagamtam karon. Ubay-ubay na ang mga investors nga gasulod dinhi. Sa akong hibawan, ang Gaisano, nga taga-Osamis, maghimo na po sila Gaisano sa Kapatagan. No? Who knows nga, ang uban pag mga investors, musulod na gyud dinhi. Kaya nakita nila dinhi nga, malinawon kita sa Lanao del Norte. Mura ka na yung saka rason nga, musulod ang investors, kung protektado sila sa ilang security, pagdala sa ilang negosyo din. Eh. So, kinahanglan magpadayon kita nga magkauban nga magbantay sa kalinaw sa atong pinanggang lalawigan. Kay dili man ni para sa amo. Kay kung kami lang, naman ni Balay sa Manila. Nga na ba ka turamay mo sa Manila? Bahala na mo din eh. Pero dili na namo ang among tumong. Ang among pagtrabaho nga kinasing-kasing para kani sa atong mga kabatanunan, labaw na sa atong unya nga umaabot the future generation. Kita tanan, magpasalamat dun ta kay kita dili tanang barangay na kadawat ani. So, ang 17 barangay sa ma'am na diri ma'am. So, nagpasalamat mi. Di mo ma'am, kay kanisya ma'am, dako kining tabang sa amo, sa matang mga barangay, no? Especially sa akong barangay, out of 26 barangay sa Kulambugan, ako lang barangay, may walay tubig. So, ang gabuato na mo, ma'am, sigibig ko ang karga sa akuan, ana, doon. Ako takot ba? So, o kadwa, ma'am, I would like to take this one opportunity, ma'am, na pasalamat po ko ni Kong Khalid sa ongoing na bigger project sa akong barangay. No? So, kabalo ko na kita tanan. Dili na ako may sigigikap atong sakyan, ano? Kita tanan, excited yun ta. Kabalo ko na sige po kong post ala sa Facebook, no? So, dili lang ako dugayon kay Kaulan Bajod. So, again ma'am, thank you so much. Balik kita diri sa to parikuban sa tuan kulumanon pagatud kaninyo sa mga impormasyon gikan diri sa lalawigan sa Lanao del Norte samtang sa bigkas nga bahin nagmanampuson ang gibigayong panagtigom paguhay pa lamang sa mga miyembro sa Provincial Local AIDS Council. Tunod niini si Provincial Governor Imelda Angking Quebranza Rimapo naghatag direktiba sa mga mayores, ingon man mga barangay kapitanis sa hugot nga pagmonitor, ingon man ang mga dirigyanan sa Department of Health o Provincial Health Office sa hugot nga pagmonitor sa posibilidad nga dunay mga personalidad o mga individual nga natakbuyan sa sangpit nga sakit. Natarakita ang mga keksyonan ang ibigayon nga panagtigom sa Provincial Local AIDS Council sa lalawigan sa Lanao del Norte. Uban ang pipila ka mga miyembro sa atong provincial or sa atong sekunya para lalawigan. Pinaagi ni Board Member Haris Umpaali, no, Chairman Committee on Health and Social Services, at least mga game plan o mga strategize ang monitoring din ang posibleng mga nataptan, mga higala sa HIV/AIDS sulod sa atong probinsya sa Lanao del Norte. Samtang sa dugang pang impormasyon, nagbigayon og awareness campaign ang atong Provincial Tourism Office, particularmente sa Sultan Naga Limaporo, o gapilan kini sa mga nagkadayang partisipante nunod niini o subay niini, mas hatagan pa o mga dugang idea ang mga local government unit kung saon nga mas mapaabot pa, mapromote pa ang ilang mga tourism potential sa lalawigan, particular na sa mga munisipyo o kabarangayan. Alayon usap kini sa Tourism Month
ang sangpit nga kadihukan gipasugdahan kini sa Provincial Tourism Office sa atong probinsya sa Lanao del Norte. Sa di pa kita mutapos, ato ay ang i-congratulate ang ato ang mga estudyante, ingon man mga magtutudlo, trainer sa choral group nga sakop sa ato ang Department of Education, Division of Lanao del Norte, mga estudyante kini sa Kapatagan National High School o sa Placida Miquiabas National High School, nga midaog sa regional competition, paguhay pa naman sa choral competition in particular, manghingala. Congratulations kaninyong tanan. Ato ang paminawon di ay ang ipagayo na itong interview sa ilahang trainer o sa ilahang kiningkadala nila manghingala dito sa regional level competition sa nasangpit nga karihukan. Ano yung itong paminawon? Actually, this event is a yearly celebration conducted by the Cagayan de Oro City. So, a yearly celebration, and this is not our last time to participate the activity. So, four times na champion mi ani nga event, no? So, among the 14 divisions, we won champion for four consecutive years. So that sigala ay festival, a yearly celebration sa ilang fiesta sa Cagayan de Oro City. And then the city government or the local government of Cagayan de Oro City nagtap sila sa department, nag-coordinate sila sa Department of Education Region 10 nga magpahigayon sila og contest. Ang title ani is Higalaay Choral Festival. So last August 22, 2019, at Centrio Mall, Cagayan de Oro City, dito gipahigayon ang contest. So, 14 divisions. So, we won champion during that time and we received 100,000. And also, we are thankful also to our provincial governor Imelda Quebranza de Mapuro, as and also the officials and the DepEd officials headed by our schools division superintendent for the support, the financial support given to us during the competition in their uniforms, the transportation, and also their food and meals and food. Daw ko siyang privilege nga ma part mi sa choir kay sa tibuok Kapatagan National High School sa tibuok Placida usami nga napilian na mahimong contestant na i-represent ang Lanao del Norte. And very proud kayo, dili lang sa mga kagalingon, pati na sa mga coaches, kay sa tanang division, sa 14 nga contingents, kami ang nahimong champion. So despite sa mga dagan ng mga sacrifices, mga nahitabo, pero worst it riyapon ang tanan, kay kami ang nakakuha sa 100,000 nga kuan. Dako po kayo siya nga, kay among napabalik ang pagka-champion kaysa una last year kay murag na wala na champion ang Lanao din for then kani kay sa last nga higalay kay nabalik na mo ang trono as a champion ng Lanao del Norte sa choir. Mao kun naglangkob sa mga balita nga gisgutanan gikan diri sa Lanao weekend sa Lanao del Norte. Once again atong gipasalamatan ang ato mga online viewers, ato mga televiewers, ato mga partner cable stations sa Maranding, unman sa Baroy, ug sa uban pa nato nga mga online viewers mangigala pinagi sa ato ang mga social media account. At salamatan once again ang provincial government pinagi ni Governor Imelda Angking Quebranza de Mapuro. Sa ngalan sa akong partner, cameraman, editor, partner Ronan Islip, ako inyong alagad Raul Dorias Dinapo. Daghang salamat. Maing adlaw kaninyong tanan.